Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! O sunugan ninyo ang iyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Unsay kapuslanan kung imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Unsay inyong gihimo sa maong na babae? Amo siya nasakpan nga nanapaw. Ug sigol sa balaod ni Moises, ang babae nga masakpan nga manapaw, patyon pinaagis pagbato. Mao ba? Buti kubo siya sa yuta. Gusto na siya gisuwa. Gusto mo na yung gisuwa. Kinsa ninyo ang walay sala, ang unang mubato ni ining maong na babae. Sige. Kadtong walay sala, ang unang mubato ni ining babayhana. Daw nagauwaw sila. Ug adab-adab ka na biya. Nibalik siya sa pagtikubo. Ug may kisuwat sa yuta. Asa na sila? Sila mihurot og biya. Mibarog siya pag-usap. Iya kong gitutukan. Kaakop sa iyang naw. Wala ka ba nila si Luti? Wa ko nila si Luti magtutudlo. Nauwaw silang tanan sa imong gisulti. Kung mao,
Dili pod ako musilot kanimo. Lakaw ug ayaw na pagpakasala. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Juan 19, tudling 28, ngadto sa 30. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug gitunlob nila ang espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya og namatay. Were you there when they crucified my Lord? Bisan sa atong kakuwangan, isip tao, pinangga kita sa Diyos. Og bisan kuwang kita sa pagtuo ug pag-ilak kaniya, siya na mismo ang mupaila-ila sa iyang kaugalingon kanato, sa iyang subay, sa iyang pamaagi, hangtod na kita makaila ug muilak kaniya. Ang RMN drama mudalit na usab ning pinalahi nga sugilanon agig pagyukbo ning adlaw sa pamalandong. Niya kining sugilanon nga naguluhan, Jesus ko, Diyos ko. Gusto na yung taon, dong! Maluin taon ka na ako, dong! Hilom na! Hilom na! Di gani ka mo hilom, Ron! Ibusda ko rin sa imong naong ning imong mga santos! Ayaw! Ayaw! Ito na pila ang altar, dong! Gabaan ka! Gabaan? Gabaan, ha? Ginoo! Rico, ayaw! Rico! Kining cross na sigihan ni mong kampo! Punggago! Rico, ayaw! Ayaw! Diyos ko. Hain naman sab ka ang akong anak. Pasado 2:00 na. Wa pagyud siya mapaulit. Dili sab siya makontak. Ay, Ginoo ko. Hain man siya karon. Manalit diin taon siya. Pasayloa in taon siya sa iyang pagpamuak sa mga imahin ganina. Mangayo sab ko ang pasaylo nimo. Pero sayod ka yun. Nasukad sa bata pa siya. Hako na siyang gipaduol nimo. Ampun kun ngano nga sa iyang pagdako. Wa naman siya mo ilan nimo, Diyos ko. Pero bisan pa man, muhangyo ko. Kaloy iyang akong anak. Tabangi ko nga mabalik siya pag-ilani mo. Maluoy ka, Jesus. Diyos ko. Maluoy ka.
Animala ini. Uy. Baklay na nung ko na. Nga nung nagguba mo sa to kong motor. Buisit. Uy. Depa. Kung sa ming dapita. Anong naabot mo ko din eh? Oh. Wa pag-isuga. Sula. May ganay ayag ang buwan. Murag bungtod man eh. Asam de ko. Diba? Asa ko cellphone? Hala. Wa nga ko cellphone. Animal kita ini, eh. Nabiyaan ako akong cellphone? Patay. Sus. Wagid. Wagid sa akong bulsa. Mauna ni ron. Sa ubay ako. Sulay niyo, eh. Saon may na ako pagbalik nga. Wa mo ko mahibaw sa nagdabita. Puwa nga. Nahubog gede ko. Kamay raman doon akong giinom. Lah. Wa ka kuminua. Gimino gitingali ko. Kay di magil ko familiar ng dabita. Wa pa mga bahay. Anong naabot mo ko din eh? Klaro mo ning layo or kay syudad. Kabaw na ko. Balihon ko rin akong t-shirt. Gimino gitingali ko. Okay. Nabalin akong t-shirt. Aragyan ko din eh. Lo, may mga tao na padung din eh. Magpasalibod ko ng kahoy kitingaling matripan ko nila. Di na ko nila makita din eh. Klaro ko na ako. Mga tarong ba ni sila o dili? No? Ang sa mga tunog ba? Murag lahi magtingog. Hala! Nag-costume lagi na sila. Nabay mga bangkaw. Mga foreigner? May shooting? Pero, ang shooting, uwa man. May nagdag-kamera. So, raman ang gibit-bit nila. Wasag ko'y nakitang Pinoy, bisag ko sa. Wala, no? Nihunong bagid sila sa akong tungod. Nganong gikulpaan man ko. Hudas! Hudas? Hudas? Shooting lagi ni. Shooting ni. Naarang gingong hudas eh. Lahi ang gisulob. Mura siya. Apostolis. Oo. Si Judas Iscariote. Mauna. Maoday ko nuhay na siya. Pero, nga may kamera? Wa say lights. Dapat na ito lights. Di na ko kadungog silang istorya na. Atin pa. Husto. Basig illegal tingali ni ilang shooting. Wa ni sila permit. Maong. So, sayang nga wa ko cellphone na. Ma-videohan nung tayo na ako. Kinsa ka day ni sila, no? Mga gwapo ra ba? Pero, mga bagsikig na ang ngayon kayong mga animal. May kabayo pa yun. Wow, nadutay. Nadutay, astiga ng bayo eh. Asaman! Saunahan pa, sir. Pero hindi na kalayo. Gawa siya karoon sa Gitsimani. Uban sa ako mag-obag ako stores. Hindi ka muna tuloy to. Kung kinsa akong doolon o hagkan, baon na si Jesus.
Ang lugaw, walang damang nga makakita og shooting na. Ha? Ginoo ba yun? No! Siya ang mamay ni, no? Kung may bao siya ini. Sayang lang yun. Wala akong cellphone. Video ka tatanong ko. Layo na sila eh. Musunod ko. Musunod ko. Di lang kong magpadool kay makabantay niya sila na ko. Ako rin niya yung makaguba sa ilang shooting. Sunod ko. Asa naman to? Asa naman to sila? Patay. Wala ko makasunod nila na. Skang nasaag naman ko. Unsa naman eh? Naida akong kahoy eh. Pahuway sa ko diya. Amahan, kung mahimo, iiway ka na ko, inundi ko pa. Hala. Apa ng imong pagbuot, maot ang matuman. Skang. Nag-una kong abot sa set sa nagdaan ni Jesus? Pero nganong namarog na akong balibo? Mayuha mo acting ano niyo eh. Mura magtinuod. Kinsa magiday ka na silang mga artista ha? Di magid ko familiar nila. Ni abagid ko dapit siyang likod. Stang makita ko sa kamera no? Di lagi ko malihok. Bilib pa na ko inilang production eh. Asa ka mga kamera ni sa? Nga, wa pa yung direktor. Layo ragit tingali ang direktor o mga crew. High-tech lang yun kini sila. Siguro, may mga earpods lang yun tingali ni sa ilang mga dunggan. Magdungog ragapon sila. High-tech man. Nya, naaras sila yung mga lapel. Chuya iniwi. Matanaw lang ko. Lahi sa di akong na-experience na. Nabot ang grupo ni Judas. Nagatuog yun mo. Wagin mo muhatan. O higayon nga magtukaw, uban ako. Si Tira, magtutudlo. Magtutudlo. Abot na Judas. Nikis na siya ni Jesus. Yawa to eh. Yawa eh. Realistic mo kayo. Nambarog magsamot akong balhibo na. Murag di shooting akong gitanaw. Labi pa kay wikat-kat. Nadam ako. Gikulbaan kong ayaw. Maayuhay ni nila eh. Nindot kayo. Nalipong ko. Kasaba. What the? Ano sa mani? Ganong... Asaram sa ning dapita? O ganong... Shooting pa ka, ani? Murag di naman. Karoon pa ko makabantay. Ang akong sulong. Di man niya akong biste. Nag-t-shirt o maong pa magong ganina. Gabi eh. O karoon, hayag na. Nakatuog ko. Gusto. Kay nundog mo nga nalipong ko gabi eh. O karoon,
din eh. Ngano di ko? Nasakpan ka ko o giapin na lang sa shooting nila. Pero, posible iha sa doy. Huwag ko nakita nga, wag na costume. O katagkanin ni mga tawahan na. Kung shooting ni. Pero, asa mo sa digi shooting? Wag may ingon ini nga lugar sa Cebu. Ang nagdani Jesus, kadagabunog. As ulay ini, murag tinuod mo gini. Or, nagdamgor ba ka ako? Ha? Aray, sakit man. Kung saan mo gini ni? Damgo mo ni, o dali. Shooting ni, o dali. Murag di na mo gini shooting. Buhi si Barabas. Ilansang sa krus si Jesus. Oh. Manghulaw. Wa ko'y labot sa kamatayo nining tawhan. Lainas akong gibati eh. Ako may gisakitang nagtanaw niya. Igo na siyang niutong santang hilati ko. Di ko din shooting. Huwag ko makasabot ka nun eh. Pero ni ako sa iyang panahon. Ni ako sa panahon sa pagsakit sa Ginoo. Oh. Tora siya. Nagpasa na sa krus. Di na mailang yan ang napuno na sa dugo. Paitas yung idangatan, ay. Magpadoon ko. Musuot ko sa mga tao. Nilingi sila ko. Nandagma pagin siya. Luyan. Duuyan niya eh. Kasakit sa kulugan. Naluwi ko sa kong nakita. Kaluwi ni Jesus. Kaluwi sa kong Ginoo. Pag wako'y mahimo, igo na ko sa pagtanaw. Pasay luha ko! Kinsa to? Di ko may mamasayam. Di nito dapit ang gikan ang... Si Judas. Nagpitayan ng punuan sa kahoy. Naghihigop siya. Mingaw na kayo. Wala na mga tao nga nagtikaw-tikaw. Tingali, doon na silang tanan sa Golgota. Mato ko. Pero, wala ko katuod. Asa na? Asam ko muagi? Pagtutulo. Kadit. Asa mo? Muadto mi sa Golgota. Muadto mi sa magtutudlo. Kuyugo. Kinsam ka ng mga bayana? Kupahaan ni nila, uy. Di ka ni si Mama Mary ni Usa?
Mao Salome, ni pinakagwapa. paspasan na to ang atong paglakaw. O, Magdalena. Paspasan pa na to. Oh, siya di si Magdalena. No! Iso! Lansa na gyud siya. Lord! Lord! Sorry! Igor agit ko's pagtanaw ni mo. Igor agit ko's pagsaksi sa kasakit na imong ginangatan. Di ako'y dagat tubig. Paim na ninyo og tubig ang magtutudlo. Ako'y Donald May. Palihog. Sir, di aran tubig, sir. Sugaan niya paginaw niya! Dito eh! Pawa! Oh! Diyos ko! Diyos ko! Rico. Rico, pagmata dong. Rico. Rico, pagmata. Rico. Rico. Giurong ka? Rico. Dito ko paglansang nila ni Jesus, ma! Ha? Jesus! Diyos ko! Og dinhi mga higala, nahog ang tabil ning atong sugilanon nga gituyo sa pagpahaom ning adlaw sa pamalandong. Sugilanon nga naguluhan. Jesus ko, Diyos ko. Giatagan og kinabuhi ning mosunod. Sa papel ni Rico, Jeffrey Gabunada. Rosa, Miss I. Ingrid Vertudaso. Nagda sa papel ni Jesus, Oji Kumpuk Rakasa. Magdalena, Carol Marie Hikain. Nagda sa papel ni Judas, Janjan Lara. Kining maong sigilanon, gisuwat ni Baby Omega Flores. Sa direksyon ni Ricky Porzoilo Garing. Music narrator, Randy Padayaw Suson. Mga tunubog kasikas, Gio Gabunada. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Sa ngalan sa RMN Drama, kinisi kasamang Randy Padayaw Suson. Magaingon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Tatak RMN. DY